Pinoy anan sa kapitan sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo, lakip sa gilamoy sa landslide sa Sitio Garahe ni atong milabayng weekend. Sayra nato ang update, pinaagi ni ining report. Nakuhaan ni Hilbert Boris og actual footage ang nahitabong paglihok sa yuta hangtod na sa pagkahulpa nini ngadto na sa paglamoy sa yuta sa mga balay kanahimutang sa dapit. Usa sa gilamoy nga panimay iyan ni Busay Barangay Captain Maria Cristia Ibing Famador. Dili na makita ihang balay sa kanhi gibadugan nini sanglit gianod na sa midahiling yuta ang panimay nga dili mo minus 2 kilometros paubos ang naabtan. Wala na nila puy ang balay sukad sa pagdaod sa panahon apan muadto ang kapitan sa matag Sabado kay manglimpyo. Nanghilan siya sa usa ka kalihukan sa barangay ni atong adlaw kanus anay hitabo ang landslide ug nakalikay siya sa tinong disgrasya. Ako sa atong panahon na ang hilan lang sa gyud kay kanang Sabado maglimpyo ko sa balay, magkuan ko sa akong mga iro, pero katong higayon na barangay assembly na mo. So mo nakaanghil nimo. Mo'y nakakuan sa gyud nako nga wa gyud tawo sa balay sa ubos. Wanay nahimo si Fe Dabuko gawas na lang sa pagsudong sa atop siyang balay nga nalubong sa yuta. Gibiyaan una nila ang balay sa wa pa mahitabo ang landslide isip paniguro gumikan sa daotang panahon. Wala gitay mahimo. Kay ngano, pagbuot man sa kay tasan. Sakit kayong palandungon kay dako kay gasto. Doon na pa'y mga konkretong Pinoy-anan nga makita karon nga nagbarog din hindapita apan ni crack na gamang tandog lang posibleng mahisama na niining balay nga ato makita karon nga atop na lang ang nigimaw. Gani matod pa ang ubang mga Pinoy-anan niabot pag 2 kilometros ang gilayon padong didto sa ubos dihang nahitabo ang landslide. Ang balay ni Boy Tagalog wa man malamoy sa yuta apan grabe ang kadaot nini ug kuyaw ng puy-an. Gabi pa rin pakitabo, sus, dagang may disgrasya, matabunan. Salamat sa mga kwadyon na hapon-hapon na hitabo, mga alas 3, alas 4. So, clear, tanan, way mga bahala ng mga balay, makita ito ng building. Nawagtang man sa usa ka pagpamilok ang mga kabtangan nga gimontar nila sa taas nga katuigan apan nagpasalamat sila nga way kinabuhing nga kalas. Samtang yataga na sila og financial assistance sa DSWS kaganinang hapon. Bahala na lang maningkamot ta, ang importante nagkita pa ta. Sa drone video, makita ang kadaot sa midahiling yuta. Sa pakisusi sa Mines Geosciences Bureau kun FGB, usa ka waterways ang ilawom sa yuta diin nagbarog ang mga panimay. Humok na kinigdaan ug misamot pa kahumok tungod sa pag-uwan-uwan. We found out that despite na wala na ulan karon, there's still natural spring below sa condition sa yuta. And the past days of severe rains triggered to loosen the sowal. Matod ni Harold Alcontin sa CCDRRMO nga siyam kabalay ang hingpit nga naguba. Samtang duha ang nagpabiling nagbarog apan delikado na nga mahugno. Girekomendar karon nila nga ipatuman ang no building zone sa dapit din nahitabo ang landslide. And actually, nakunan ni siya kanang nabando na po nila 2 days ago kay nana ni siya karang sign ba nga ni kuha na siya ni ulpa na siya no. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.